akong mga kaigsuunan sa Lone District of Iligan. Mga pinanggang Iliganon, niya si Atty. Manny Salibay, ang official candidate ni President Rodrigo Roa Duterte, gituboy nga official candidate sa PDP Laban dinhi sa Lone District of Iligan, alang sa katuyuan nga hiusahon ang katawan sa Dakbayan Siligan alang sa tinuod nga kalinaw ug malungtarong kalambuan sa mga lumad Muslim o Christian dinhi sa Dakbayan Siligan. Kini sa Atty. Manny Salibay mo hanyag kaninyo mangayo sa inyong sagadong boto ika numero 5 sa baluta. Ibutang si Atty. Manny Salibay alang sa mga katuyuan para atong may usa ang katawan sa Dakbayan Siligan ug adunay tinuod nga kalumbuan nakabase sa 10-point agenda nga gi pangama ug pagahimuon ni Atty. Manny Salibay. Nakit na niini mao ang pagpakunhod sa balayronon sa kuryente pinaagi sa pag-amendar sa ITERA law aron ang Dakbayan sa Iligan makabenepisyo isip host city sa paghanyag sa kuryente sa 70% of Mindanao. Ug tungod niini angay lamang nga ang mga katawan sa Dakbayan Siligan mo benepisyo pinaagi sa ubos nga balayronon sa kuryente. Kalambigit sa programa sa plataporma ni gobyerno ni Atty. Manny Salibay mao ang pagtukod sa National Medical Center and Hospital dinhi sa Dakbayan Siligan nga mo benepisyo ang katawhan. Labi na ang atong mga senior citizens, PWD, mga women's single parents, ug ang tanang katawhan nga masakiton. Zero billing hospital, state-of-the-art facilities, ang sweldo sa mga nurses, doctors, and medical practitioners nga naa sa mga hospital, gikan sa Department of Health, automatic sa ilang item, o dili na maglisod ang atong mga health workers sa pag-atiman sa ato ang mga pasyente sa maong tambalanan nga susama o palaban pa nato ang gibuhat sa Northern Mindanao Hospital o sa Amay Pakpak Hospital sa Marawi City o sa Cagayan de Oro. Kini nga programa kinahanglan na nga implement dinhi sa Dakbayan sa Iligan kay maoy gikinahanglan sa atong katawhan. Ang ikatulo mao ang paghatag og serbisyo alang sa katukuran sa sports complex with sports academy. Karon na ang panahon nga i-develop nato ang natad sa kaugnat sa kusog aron ang Dakbayan sa Iligan magkapadala og national and international competitors, mga athletes nga may muhatag og dungog sa Dakbayan sa Iligan. Pinaagi sa pagbansay kanila ug usab kini nga programa aron ang mga kabatan-unan mahilayo sa ginadili nga druga ug sa uban pa nga mga bisyo nga maoy makapawagtang sa mga kalidad sa atong future generation dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Kinahanglan nga mabansay ang kabataan aron maumol nato ang atong kabatan-unan sa prinsipyo min sana in corpore sano. A sound mind goes with a healthy body. Ang maayo nga panglawas, ang maayo nga panghunahuna magsumikad sa maayo nga panglawas. Ug kalambigit niini mao ang edukasyon kagaag pagtagad ni Atty. Manny Salibay ang pagpadayon sa paghatag og benepisyo sa mga magtutudlo. Under sa 10-point agenda ni Atty. Manny Salibay mo ang pagtutok sa edukasyon. Kinahanglan nato nga tagaan og insaktong pagtagad ang atong mga magtutudlo ingon man ang atong mga tinun-an. Tagaan ang mga magtutudlo og dugang benepisyo labi na ang mga magtutudlo nga na butang na assign sa mga hinterlands, mga lagyong lugar. O bisan pa man gani ang naa dinhi sa sentrong bahin sa Dakbayan aron sila madasig pagtudlo sa kabatan-unan pinaagi sa paghatag kanila og mga programa labi na sa ilahang mga dugang allowances. Mag-usab ang kabataan
labi na sa scholarships, sa mga grants nga ihatag kanila o sa mga loan program aron madasig ang atong mga batanon, ang atong mga tinun-an sa pagtuon gayod o para mo graduar aron mahimong mga anindot nga mga miyembro sa katilingban. Ato usab nga ipadayon ang maong mga programa alang sa turismo, pagpalig-on sa ato ang 14 ka waterfalls kung mga busay dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Atong gahinan sa diha sa Kongreso, gahinan og pundo alang sa pagdevelop sa 14 ka mga busay sa Dakbayan sa Iligan para ang atong turismo pagyud mapalig-on. Sakit na niini mao ang ayo sa kadalanan paingon sa Mount Agad-Agad aron ang atong maong bukid sa Dakbayan sa Iligan, ang Mount Agad-Agad mamahimong number 1 nga tourist spot dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Iligan kundi sa tibok Northern Mindanao ug sa Mindanao ug sa tibok Pilipinas aron mailhan kini. Mga kaigsuonan, ang ika-unom nga plataporma ni gobyerno na Atty. Manny Salibay mao ang pagtutok sa solid waste management. Isip Congressman sa Dakbayan sa Iligan, kung buligan sa katawhan o panalinyanan sa kahitasan, mao ang pagtan-aw nga ang atong basura maatiman pinaagi sa paggahin og pundo diha sa Kongreso aron pagtabang sa atong LGU sa pag-atiman sa basura sa Dakbayan ug ma-implement na ang reduce, reuse, recycle nga programa ug usab ang paghimo sa incineration plant ug landfill nga gikinahanglan sa Dakbayan sa Iligan. Kung atong maagaan ug dugang nga pundo matabang sa atong local government ang atong mga basura sa Dakbayan atong maatiman ug matutukan. Ug usab ang atong livelihood program ang ikapito nga tutukan ni Atty. Manny Salibay mao ang livelihood, ang pagmugna by diya pinagi by Act of Congress buhaton ang Iligan City Water Consumers Cooperative ug Iligan City Electric Consumers Cooperative. Ang atong panawagan sa panaghiusa, pinaagi sa paghiusa, makreate nato ang cooperative meaning two major resources sa Dakbayan sa Iligan, ang energy ug ang tubig. Ini nga mga major resources mo'y makahatag og kalambuan sa Dakbayan sa Iligan kay pinaagi sa cooperative ang tanan nga mga membro at tanan mga konsumante mahimong membro ug ang tanan mga membro mo'y managgiya sa cooperative. Unsay bot pasabot ini, ang tanang mga membro mo benepisyo gayod pinaagi sa dividend nga ihatag sa tanan nga mga konsumante after a month or yearly nga dividend. Meaning, sa monthly dividend, kung doon na kay bayranan sa kuryente, pwede nimo ihapak sa imong dividend. Ug usab sayod kita nga naagi sa pagharness ning two major resources ang Dakbayan sa Iligan mudato ug mulambo ug pinaagi niini masiro billing ang atong bayronon sa tubig, masiro billing ang atong bayronon sa kuryente dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Labi na kung ang katawhan nga nagkonsumo og 2,000 ubos. Mao kana ang atong target nga maka-benepisyo sa zero billing. Ug usab ang uban nga mga katawhan nga mga makadawat sa ilahang dividend pwede nga ihapak sa ilang bayronon sa ang bayronon sa kuryente ihapak sa ilang dividend para ma-zero billing ang ilahang balayronon. Mao kana ang atong mga programa nga tutukan. Ang ikawalo mao ang infrastructure program. Vertical and horizontal projects atong gahinan og pundo diha sa Kongreso aron mahuman ang Iligan Bukidnon Road. Ang Iligan side of the road mahuman og usab ang atong coastal road
nga gisugdan sa atong mga kongresista ipadayon ni Atty. Manny Salibay ug humanon ni Atty. Manny Salibay. Ug dugang pagyud nga mga farm to market roads para ang atong mga kadalanan padulong sa kabukiran mahumana ug nindot na ang dalan para ang atong mga abot sa agrikultura sa atong mga mag-uuma matumod nganhi sa atong sentrong bahin alang sa patigayon sa atong mga mag-uuma sa atong mga magpapatigayon dinhi sa kamerkaduhan ug ang atong mga katawhan makabaton og ubos nga balayronon kung barato nga mga produkto gikan sa atong mga mag-uuma sa kabukiran pinaagi sa paghimo nining mga infrastructure projects. Ang ikasyam mao ang pagtutok sa agrikultura. Ato nang gisulti diha sa edukasyon nga panahon na nga tukuron ang IPUP kung Indigenous Peoples University of the Philippines. Nga pinaagi niini atong mamugna ang primary course nga agriculture aron matutukan nato ang panginahanglan o pagbansay sa mga mag-uuma dinhi sa Dakbayan Siligan. 80% of Iligan City is composed of agricultural lands. Kinahanglan na nga ato kining ugmaron, ato kining atimanon, labi na ang atong mga mag-uuma. Pinaagi niya na ato unyang mapalapnag ug mapakusgan ang prinsipyo nga gibarugan ni kanhi President Ramon Magsaysay nga nagkanayon. Agriculture is the backbone of the economy. Busa pinaagi ni ini nga programa sa inyong congressman paghatag og pagahin og pundo alang sa katukuran sa IPUP ug pagmugna sa farm to market roads, pag-construct sa farm to market roads ug paghatag og dugang tabang sa mga mag-uuma labi na sa ilang mga dagami ug gikinahanglan nila nga mga ekwipo aron ang atong mga mag-uuma madasig sa ilang pag-ugmad sa atong kayutaan dinhi sa Iligan City ang 80% agricultural land. Akip na niini mo ang ika-napulo nga programa di gobyerno nato ni Salibay ang Social Amelioration Program nga makahatag og pagtagad og dugang benepisyo alang sa mga senior citizens, PWD, women's, sa tuang mga children ug uban nga mga asosasyon dinhi sa Dakbayan Siligan labi na sa mga habal-habal drivers, sa ato ang mga tricycle drivers, sa ato ang mga jeepney drivers nga angay tagaan og pagtagad. Ang atong mga PNP, mga AFP nga maoy nagbantay alang sa kalinaw sa Dakbayan Siligan kalakip nining maong social amelioration program nga gahinan og pundo para sa pagtabang sa atong mga katawhan dinhi sa Dakbayan Siligan labi na sa atong nasgutan sa unahan. Mao kini ang programa ni Atty. Manny Salibay. Ipadayon ang paghatag og mga kalambuan. Ipadayon ang paghatag og mga proyekto nga makatabang sa mga magpapatigayon. Ordinaryong magpapatigayon, labi na sa gagmay magpapatigayon. Tagaan nato og dugang nga pundo aron sila makapadayon sa ilang pagpanginabuhi. Ang tanan nga mga programa nakabase sa prinsipyo nga panahon na nga ituboy ang tawhanong dignidad sa katawhan sa Dakbayan Siligan. Panalipdan ang tawhanong katungod sa atong mga katawhan. Mga kaigsunan ko, sa Atty. Manny Salibay, inyong kauban, inyong higala,